sala nako, iyang gipasaylo. Sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini ka Tulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabihuna pagadumalahon kini sa inyong mahigala Brother John dito, kini usab si Brother Levi Labis. Okay, sa pagpadayon higala atong yon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Mag-ambo kita mga higalang, silimbahon ug maluluyo na mga Diyos na sa tronos kita sa langit sa gihapon. Mapasalamaton minimo og dako nga hangtod niing mga takna kini nga programa pabilin nga nagasabwag sa kamatuoran sa kanginan. Panalagini ang tanan nga mga nagapaminaw, dadas kahayag sa pagsabot, dadas sa kahayag sa pagpangalagad. Gipangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, padayon ta mahigala so akong ihatag ka Brother John ang pagpangumusta no kay doon na pa ko'y akong tanawon diri higala sa tong Facebook, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levi. Well, mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami dili matagbaw ug mapulan sa pagpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niining ato nga programa sa kahanginan. Kami nagapaabot ug nagahulat sa inyong mga reaksyon diin unsay inyong mga nasabtan, unsay wala ninyo masabti, unsay gusto ninyong ipangutana kay aron ato na nga matagaan og pagtagad sa atong programa dinhi sa kahanginan. By the way, kumusta sa atong mga kaigsuonan diha sa Victory Church og unya dinha sa dinha sa Escalante City, nila ni Madam Marilo Pabuaya uban siyang pamilya, nila ni Brother Lindon Nogra. Maayong gabi sa inyo. Unya kumusta sa atong mga kaigsuonan diha sa San Carlos City, nila ni Ma'am Paz Paydad o ni Ma'am Litlit Paydad o sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa Escalantes, Barangay Pinapugasan. Kumusta ni Brother Primo Maasin uban sa tanan nga mga kaigsuonan, no? Dinha pod sa Langob, no? Maayong gabi sa inyo dinha. Unya sa mga kaigsuonan nato diri sa
Ormoc. Maayong gabi diri sa Leyte, dinhi sa Villaba sa Tabango, o usab sa atong mga kaigsunan sa mga neighboring islands dinhi sa Northern Cebu, o gunya dinhi sab sa atong mga kaigsunan sa Bugo, no? Tanan nato nga mga kaigsunan nga nagsunod kanunay ning ato nga programa. Well, mga kaigsunan, dili na lang namo matagsa-tagsa kay kung sa Tagalog pa medyo masikip ang ating oras gawa sa ugma sa buntag kay mga 2 ka oras karon 1 hour lang. Busa kutob sa namati naminaw ning atong programa. Maayong gabi sa tanan. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So, maayong gabi no sa tanan natong mga listeners sa radio. Kaya ang uban naminaw lang sa radio. Ang uban pod nagtan-aw lang silang cellphone, silang mga Facebook. Ang uban giduble gyud naminaw sa radio o niya naglantaw pod sa ato nga live no sa Facebook. So kamong tanan mahigala kung asa mamurong dapitan nagmonitor sa atong programa, naminaw ba mo sa radio o nagtan-aw mo sa inyong Facebook sa ato nga live broadcast karon. So kamong tanan kinasing-kasing manamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So maayong gabi sa atong tanan nga makaigalaan, kutob sa naminaw karon. Niya ato sang gipangumusta di ay ang tag-iya sa Buena Marga dinhi sa Nailon. Nagsugod ang ilang Bible study karong hapon si Sir Arthur Oliamot og si Ma'am Margie Oliamot og si Ma'am Cherry Oliamot. So mayong gabi ninyo diha og salamat kaayo sa inyong pagkamadasigon sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. So alang sa ato mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa bisan asa mo nga lugar, so pwede mo higala og naghandom mo nga mutuon og dugang sa pulong sa Ginoo. Pahibaw alam mi diri si Brother John, pwede mo text mo namo, pwede mo padala mo message sa atong comment section mga higala na aron amo nang matan-aw kay sa mga dapit nga amo nga makaya maabot namo. Kami si Brother John ang mangunay og Bible study, pero sa mga dapit nga di na maabot, mga lagyo, labi ng mga tabukon nga lugar, pwede rin nga i-rekomendar mo na mo higala sa mga labing dool nga churches sa mga Seventh-day Adventist diha sa inyong butangan. Pwede sad nga mabisita mong sulay sa simbahan sa Seventh-day Adventist Church, no? Kay open mo na for everybody. Gusto mong mo-observe sa pagsimba o niya mo gusto mong maghandog og dugang pagtuon sa Bible, pangutana lang mo diya sa church kung kinsa diha nila ang adunay kahibalo sa pagtudlo sa Bible mahigala. Malipayon sila nga makigtuon uban kaninyo sa pulong sa Ginoo. So mana nga kamong mga naminaw diha kung nasabtan niyo ang pulong sa Ginoo, tumanon din nato higala tungod kay magsitaw niya langan-langan basig maabtan ta sa adlaw sa katapusan. Napito'y tambag sa Santiago 2, Santiago 1:21 nga ang mabasa nagisgot diya nga hinuon tumanan ninyo ang pulong og dili kay maminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So ang pulong sa Dios ang advice kanato ni Santiago nga atong tumanon dili kay kutob lantas pagpamati nang sulay niyo bisita ang mga simbahan sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist. Alang sa atong mga viewers, mga followers sa Facebook, palihog lang no atong i-share ngadto sa atong mga friend ang atong program para nga daghan ang makakita o makapabati. So daghan ang mapadalanginan mahigala sa mga pulong sa Ginoo o sa pangutana nga ato nga tagaag pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede mo ka padala higala og mga messages dinhi sa ato nga programa kay aron ato na nga tagdon anya akong giingon kagniya atong i-share mga higala ni alang sad sa mga nagamit mo sound system gipasalamatan namo ang ato makahigalaan nga doon na sila ipagbati sa pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga silingan. So sa nagkalalaing mga dapit
di naglanog-lanog ron atong programa, manghinaot may mga kahigalaan nga ang ato nga tulumanon makatabang ka nato maghatag natog kasayuran sa kamaturan o kasayuran kung unsay atong buhaton aron kitang tanan maandam pagbalik ni Ginoong Kristo. Nga may isang gabi ni Brother Nelson dia Bersero bro, may gabi ni mo. Karong gabi na siguro naglanog-lanog na puro niyong mga trompa diha. O niya ang mga buutan niyong mga silingan diha nga mga tigpaminaw. So welcome kamo higala sa ato nga programa karong gabi. Sa bisan nga lugar, dasa nga lugar karon naglanog-lanog ang ato nga programa. Okay, di ta magdugay mga higala. Ato ning sugdan pagtagad, pagbasa kining pipila ka mga kahigalaan nato nga atong nakita sa screen, nakig-uban nato karong gabi na. Okay, atong basahon ni si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsoonang tigpaminaw og nag-view karon ni ining programa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. May kabisan ni mo da Saudi Arabia, Brother Ronilo. Thank you so much. Muragang imong pangutana ron mo'y aton tagdon karong gabi una. O niya po si Kiana Faith Itang. Mayong gabi Kuya John, Kuya Libby. Regards ko sa Batang Gamay. Kakyot naman lang yod. Dodong sign. Ako ning kuan ako Wapo ning nimo, the Junior, first baby boy Nike na. Ano ni mo Junior Desikan? Wala kay mautro naman sad hinuon ko. Mausan. Oh, mautro naman sad ko unya taas na kaayo ang kuanonon og ako paning idisikan ako mautro na ko pod hinuon imbes na ilan senior naman. Mas senior citizen makabis. wa lang na ako ni Gid Junior. Okay, ato sang tanaw ni apod si Dave Michael Somalinog. Padapat niya nag-send siya og mga heart og kamot nga nag-pray. So may gabi nimo Brother Dave. So medyo na-miss na po kanamo dito sa Kadawan Church oban sa imong minahal. Okay niya po si Brother Jacob Somalinog, Brother Leo. Watching mga brad, salamat kayo Brother Leo. Siguro naglanog-lanog ron imong isa ka speaker diya sa inyo nga lugar no. May gabi diya sa tong mga bag-ong makaigsunan sa Libho. May sa gabi ni Brother Nestor diya. Aniya tanan na minaw diya sa Libho. Aniya ni pa atong basahon ni apod si Freddy Filicano. Mayong gabi ninyo diha Brad John, Brad Libby. Nagtanaw ko diri sa Balod. Diri sa Balod is the Church San Fernando, Cebu. O naminaw sad ko. Naminaw sad akong asawa si Chris Filicano o ang akong anak si Mary Rose Filicano diha sa Lawis, San Remigio. So, may gabi ni mo Brother Freddy diha sa San Fernando o si Sister Chris uban sa inyong anak diri sa dinhi sa Lawis, no? San Remigio. Salamat. O niya po si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Ang iya pong mensahe, mayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners and viewers og sa cute nako nga pag-umangkon bibisain amping mo and God bless you. Okay. Anya ato ning dalikyatan pag tanaw mahigala una ang pikas ga screen ipulit talani. Anya di ato nakita si Gisrael Mas Aranyo. Okay, good evening no, Gisrael. Mayong gabi ninyo diha mga brad. Watching from Nueva Ecija. God bless. Okay, salamat no. Sa taga Nueva Ecija si Gisrael Aranyo. Brother Gisrael Aranyo, thank you so much sa inyong pag-view sa atong programa sa Nueva Ecija.
Hope nga okay ra mo diha uban sa kaluoy ug tabang sa Ginoo. Okay niya po si Roldan Bartolata. Anya nag-send lang siya og mga kamot nga nagpray. Ato pong nakita din si Freddy Filicano. May gabi niyo Brother Freddy, nag-send po niya po siya og nagakamot nagpray og heart. Niya po si Lane of Keria. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya Jones. So good evening Sister Lane of Keria. Nanukad sa Kinatarkan Island. Okay, ato sa ning tanawon mga higala ang pikas sa screen. Tagdon tani ang ato makahigalaan nga nag-like o niya nag-heart, no? Aritas mga nag-like. Niya si LC Pitogo. So may gabi niyo Brother Amay, no? Account man ni Sister LC ang Mrs. So may gabi niyo Brother Amay Pitogo diha sa San Jose, Bourbon. Niya po si Mary Chris Mongkada Mainit. Okay, may gabi Sister Mary Chris. Niya po si Lovely Deheto Tumaylo Linad Uway. Salamat sa pagbiyoga, Lovely. Inya, kumusta mong tanan diha? Kumusta si Dave? Kumusta si Yoyong? Kumusta si Nunoy? Ug si mama nimo? Salamat sa pagbiyo karong gabion na dinhi sa ato nga programa. Okay, niasad si Nats Lucero. Niya po si Romel Tumakay og si Brother Aniceto Presilias. Naglanog po ni iyang duha ka trompa ni Brother Ani diha sa Panggamay, Kinawahan o Kanagahan. Okay, may gabi po sa mga silingan dihan dapita sa Panggamay. Okay, arita sa mga kahigala na to nga naglab sa ato nga program. Niya si Edward Genereyes, niya po si Brother Jacob Sumalinog, Sister Honey Punay, niya po si Orange Pilayo, Roselyn Mainit, Sherwin Orsal, Geraldine Oslington, Jaja Aligado Nulia, Jezreel Aranyo, Roland Neriginon, Lane of Keria, niyasad si Roland, niya po si Roldan Bartolata, si Ma'am Gay, Ma'am G, si Sister G. Marie Kalapuan, niya po si Rochelle Negro, ato po nakita si Rolly R. Codira, Lowell Nodalo Estrira, niya po si Dave Michael Sumalinog Padapat, niya po si Kiana Faith Itang og si Chari de la Cruz Nogas. So may gabi ni mo inday Chari, no? O ba ni Brother Dodo diya og inyong mga kabataan. So may gabi sa atong mga silingan sa Mabuli. Tanan diya nga naminaw. Kinasing-kasing namo nga gina-welcome karon nga gabi. Okay na po si Sherwin Orsal. Okay, mo ato ta higala sa pagtan-aw balik sa pikas nga screen. Ato ning tanaw ni ay mga bag-o ato nakita dinhi. Ni apod si Eleuterio Lagarisa. God bless. Anya good evening. Ato po nakita si Roldan Bartolata gikan diri sa Masbati City. Masbati City din si Brother Roldan Bartolata nga nag-message. May gabi din Brother Roldan, no? Salamat sa imong pagtan-aw sa programa, pagpakig-uban karong gabi una. O niya po si Brother Roland Neriginon, ang iyang mensahe. Brad John o Brad Libby, maayong gabi diha sa inyong tulumanon sa radyo o sa tanang kaigsunan hilabi na diri sa Metro Manila, diha sa Visayas o Mindanao. God bless kaninyo, Brad. Okay, God bless also Brother Roland Neriginon. Salamat sa imong pagpakig-uban. O niya po'y mensahe si Eleuterio Lagarisa. Good Abes, mga kapaglaom from
Anislagan. Okay, salamat no. Ano kad ni sa kuan kanang dito sa Anislagan, Biliran. Biliran, Anislagan. So thank you kayo sa inyong pagpakiguban o pagpaminaw sa ato nga programa. Okay. Brother John, basig na ka dihay basahon nga mensahe kay maato ta sunahan karon. Okay, kinilag usa akong basahon, Brother Libby. Sir, ipaabot ang akong mga pagpangumusta ngadto sa akong mga igagaw, igsuon o amahan. Salamat sa ilan na nga pagsunod ni ining programa gikan kang Efren Hidalgo. Salamat, Brother Efren. Okay. Mo adton ta mga higala sa pagtubag sa pangutana nga ato nga tagdon karon. Pangutana kini nga gikan kini sa Saudi Arabia. Kang Brother RY, Ronilo Itang. Salamat kayo, Brother Nilo. Mao ni pangutana mga higala nga Manoy Libby, maayong buntag. Buntag man ni. Si Ronilo ni na ako'y pangutana. Ako nabasa sa social media sa RCC. Mga pare, ray naay authority sa pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa pagwali. Pulong sa Dios sa INC ang mga ministro ra sa akong unahuna base sa Juan 1:12 ako na ay katungod sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Salamat. Okay, God bless. Mo ni pangutana nga atong tagdon karon. Ang pangutana higala matod pa na din nga nabasa sa social media sa RCC mga pari ray na ay authority sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa INC ang mga ministro ra sa akong unahuna base sa Juan 1:12 ako na ay katungod sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Salamat. Salamat po kay Brother Ronnie, no? Unang mutubag si Brother John o niya akong pagatapuson mahigala. Okay, daghang kayong salamat aning pangutana, Brother Libby, ato nga gipasalamatan. Naay mga taong may mga konsepto nga ingon ni ana unya ang una gid nako nana nga nahibaluan og nabatian nga ang adunay katungod ra sa pagwali o pagsultis maing balita ang ministro ra gyud sa Iglesia ni Cristo kay naa may gisulti unsaon pagwali nila gawas kung sila pinadala. Busa, ang dili na lang pinadala, di na magwali. Mao na nga ang mga miyembro diha sulod sa simbahan nahikawan og katungod sa pagsulti tungod ka sa ilang gikuan ang ministro ra. Ang karon ning lutaw na pod pinasikad sa social media nga ang pare ra mo'y magkatungod sa pagsulti sa pulong sa Dios. Ambot og hain ani ang inyohang dawaton ang ari sa Iglesia ni Cristo o are sa pare nga moray may katungod sa pagwalis maing balita. Kung atong kining atong basahon ni dinhi sa Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 mao ni ang gisulti. Kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Period. Kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isigkataw. Kana bang gingon sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa isigkataw, buti pasabot nga ang matag usa ka tawo nga nasayod sa kamaturan, nasayod sa pulong sa Dios, kinahanglan siya nga musulti. Maunay gihatag nga authority, maunay gihatag nga katungod gikan sa Dios. Pero ang naa sa simbahan dili maghatag og authority nganuman kay gusto nilang sunod-sunuran, gusto nilang maminaw lang unya og unsay ilang isulti at tango-tango, yango-yango na lang ang mga tao. Pero dili na mao'y gipasabot dinhi sa Biblia nganuman
ang tagsa-tagsa musulti man sa matuod sa iyang isigkataw. Tagsa-tagsa kung inyong hunahunaon dili ka kalikay nga ikaw dunay authority, dunay katungod nga gihatag sa Dios nga musulti ka ngadto sa imong isigkataw nga ang imong isulti tinuod. Tandaan ninyo kana sa laktod pagkasulti adunay daghan nga manggagipang post dinhi sa social media dili tungod nga ang tao mahayagan sa kamatuoran kundili hinoon mas musamot pa nga ang tao mapahilayo diha sa kamatuoran. Karon niya nasayod mo nga kini nga programa based on the Bible. Ug mahitungod niya na ila na nga gipadako, ila nga giingnon talang ba nga kanang mura ba og highly appreciated gyud kaayo nila ang pare. Kung unsay ilang nga pag-ila og pagtan-aw sa pare, wala man gyud tay katungod ni ana sa pagpugong nila. Pero kung atong hunahunaon nga sila ra ang adunay katungod sa pagsulti sa kamatuoran, unsa may inyong hunahuna og pagsabot? Ila bang gitinuod nga gisulti ang kamatuoran? Kung atong basahon ang Zacarias kapitulo 8, kanini ang Zacarias kapitulo 2 bersikulo 8 dinhi sa imbibe sa maayong balita mauni ang gisulti dinhi sa Zacarias kapitulo 8 kapitulo 2 bersikulo 8 kung unsay gisulti dinhi. Nag-ingon ang maong bersikulo sa Zacarias kapitulo 2 bersikulo 8. Kamong mga pari mingbiya sa kamatuoran ug nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. So ang pangutana dinhi asa man ibasi nga sila lang ang naay katungod nga ngani ang gisulti dinhi ang mga pari mingbiya sa kamatuoran ug sila nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Karon ang gisulti sa Biblia nga matud pa nga ang tagsa-tagsa sumapari ka man o dili, mamembro ka man o ministro, kay tagsa-tagsa ang gisgutan, musulti kagyod sa kamatuoran. Karon, ang gisulti sa atong gibasa, dili palang gyud dugay nga matud pa nga ang mga pari mingbiya sa kamatuoran ug nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Kana gipa dayag kana sa Biblia. Karon kung atong susihon gihapon dinhi sa Biblia sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 1 ug 2 mauni ang nahitabo sa kananaang 27 1 ug 2 sa Mateo. Sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari ug mga paanamunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Hesus. Gigapo sila niya o gitugyan ngadto kang Pilato ang Romanhong gobernador. Timan niha unsa maning manggitaw nga kadagkuan sa mga pari sa atong panahon karon, mga kardinal, mga obispo. So nagsabot sila sayos buntag kung unsaon nila pagpapatay si Jesus. Unya ilang gigapos ang Ginoo. Unya gitugyan ngadto sa Romanhong gobernador nga mao si Pilato. Well, ato na lang isurt ang kasaysayan dinhi. Si Kristo gyud nalansang didto sa cross, namatay siya. Ug unya sa pagkamatay niya, tan-aw na po nato ang sunod nga eksena nga ang mga pangulo nga mga pari niadto kang Pilato ug miingon sila nga nahinumdum kami sa gisulti ni adtong limbungan. Limbungan pa ilang ila kang Ginoong Hesus nga siya mabanhaw unya sa ikatulo ka adlaw. Tingali unya og kawaton siya sa iyang mga tinun-an ug unya ibalita nga nabanhaw ug ang nahitabo mosamot pa kadaotan kaysa nahauna. Busa naghangyo kami kanimo o gobernador nga imong pabantayan ang iyang lubong
ug si Pilato mingon kamoy magkuha og mga bantay alang kaniya. Busa ang mao nga gilubngan sa atong Ginoo, tandaan ninyo na, gipabantayan sa mga Romanhong sundalo. Nakabantay mo ang mga libro ni Dr. Jose Rizal wa kanay makita ron dias eskwelahan sama atong Noli Me Tangere, El Filibusterismo, kadtong Modern Time and the Living Past. Nag-aso ito kung unsa kabangis ang simbahan ni adtong mga panahona. Ug unya ang Modern Time and the Living Past kung imong basahon gisulti dito, Jesus Christ was put under by the Roman laws. Ang gobernador si Pilato Romano, ang nagbantay nga mga sundalo Romano. Ug unya ang nahitabo, tandaan ninyo na, ug unya ang nahitabo sa diha nga nagbantay kining mga sundalo sayo sa kadlawon sa Domingo. Diingo dinhi nga dunay usa ka manulunda nga ningtunga dito sa gilubngan sa Ginoo og ang mga bantay na nga tumba nga daw mga patay. Daw gipangkuyapan sila ba tungod sa kasilaw. Ug unya niining panahon na ang Ginoo nabanhaw. Sila si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria sayo mo'y unang niadto sa lubong ni Hesus. Ug unya dunay taong misugat nila. Ako nahibalo nga kamo nangita kang Hesus. He is not there. He is risen. Wa na siya dire. Nabanhaw na siya. Pero nagdahumang gud sila ang mga babae nga hardinero to, ingon nila, Senyor, kung ikaw manggani ang nagkuha sa akong Ginoo, ipakita siya, kay kuhaon ko siya. Unya, gisultian sila sa manulunda nga lakaw mo og sultii ang iyang mga tinunan. Sa lain sad nga mga bahin, ang mga bantay gadtong mga sundalo, nanguli sila. Sa ilang pagpanguli, ilang gipakigkitaan kadtong mga pangulo nga mga pari ug ilang gisulti ang ilang nasaksihan sa tinuod nga naitabo. Now, matud pa dinhi Mateo 28:11 kung atong basahon dinhi paubos nga mga verse nagingon. Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila ka mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan. Nagbantay sa lubnganan na mauli o sa syudad sa pagsugilon nila sa kadagkuan sa mga pare sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pare nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudeo aron plano sa ilang buhaton og ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta o giingnan nga isugilon ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miabot sa kagabion o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. O kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo sa pagsulti kaniya o wala na kamoy angay nga kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta o ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon mao kini ang balita nga gika sa mga Hodyo. Tanawa kung unsa kining mga bahina. Sakto ang gisulti sa Biblia nga ang mga pare nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Ang tinuod nga kamatuoran giliso. Ang tinuod nga nahitabo sa pagkabanhaw ni Kristo ilang giilisan og bakak. Mao ning gisulti sa Biblia nga matud pa nagsultukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Ang mga sundalo gitagaan og daghang kwarta, gisubornohan nila aron lang gyud dili mulutaw ang kamatuoran. Og tungod ni ana mga kaigsuonan, mahitungod anang huna-hunaa nga ang pari ra og ang mga ministro sa iglesia ni Manalo mauray may katungod sa pagsulti sa pulong sa Dios bakak na. Nga naman
Kay kun atong basahon sa panahon ni San Pablo sa mga nangakabig sa Roma 16, lalaki ug mga babae ang nahimong kauban, katabang ni San Pablo sa pagsulti sa maayong balita. Kining tanan ilang gihimo nga sama niya na aron ang tao mabutaan. Una, dili na ang tao ganahan mubasa sa Biblia sa pulong sa Dios. Nganuman, kay unsa pa may pulos, magbasa sila, wa man sila'y katungod sa pagsulti sa pulong sa Dios. Apan ang pulong sa Dios nagsulti. Nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghuna-huna mo pinaagin ini, makakaplag kamog kinabuhing dayon, ngani, kini nagpamatod, may tungod kanako. Juan 5:39, unsay gisusi ang kasulatan. Nganong kinahanglan ang tao magsultis kasulatan, aron iyang kasultian ang uban, tungod kay nag-ingon sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa iyang isigataw sa matuod. Unsa maimong isulti o wa kay nahibaluan, unsa maimong isulti wa kay nabasahan. Ang rason nganong ilang angkonon nga sila ra mo'y naay katungod sa pagsulti sa pulong sa Dios sa maayong balita, aron padayon nga ang kadaghanan malimbungan sa kamatuoran. Ang Mateo 24:4 nagsulti si Kristo, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kanyo. Kini nga mga pagpamatuod, kini nga mga kasulti, kinahanglan bantayan nato ni kay mahisalaag ra gyud ta ani. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot niining mga puntuha. Brother Libby? Okay, digon salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana nga atong gituki karon nga gabi, no? Ang pangutana naghisgot may tungod sa authority. Kay lagi ang ilang pangunahuna sa uban nga nagunahuna sila nga tungod man guni sa social media dahang kay mga nanggawas nga mga mensahe nga pulos angkon nga usa sa nabasahan din nga ang pari kuno sa RCC mauray na ay authority sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa INSE ang mga ministro ra sa kungunahuna base sa Juan 1:12, ako na ay katungod sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. May hunahuna ni Brother Nelo. Tinood na, no? Kaysa Juan 1:12, sa tanang mituo kaniya, magahatag siya kagahom, aron siya mga himong anak sa Dios. Sa tanan nga mutuo kaniya, tagaan niya kagahom, aron mahimong anak sa Dios. Tinood na, anak na ka sa Dios, musulti ka sa imong mga pulong, sa mga pulong sa Ginoo, ngadto sa imong isikataw. Atong basahon ragod ang Isaias kapitulo 43 versikulo 10 mga higala. Kamo mao ang akong mga saksi, mingon si Jehova, og ang akong alagad nga akong napili, aron kamo makaila og managtuo kanako, og makasabot nga ako mao siya. Una kanako walay Dios nga nahimo ni aduna pay mosunod kanako. Kining punto dining giskutan nga kamo mao ang akong mga saksi, miingon si Jehova, og ang akong alagad nga akong napili, aron kamo makaila og managtuo kanako. Gisgutan ni ang mga saksi nga iyas Ginoo, mga tao nga nagtuo kang Kristo mahigala. Saksi gani imong gisaksihan si Ginusos ngadto sa imong isikataw. Imong gisulti ba ngadto sa imong isikataw. Buti pasabot nga matag usa nato dunatay katungod sa pagwitness sa pulong sa Ginoo ngadto sa atong isikataw. Sa atong mabasa sa Mateo 24:14, nag-ingon si Ginusos nga og kining maayong balita mahitungod sa ginharian, igawali
ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ingon igawali ngadto sa tibuok kalibutan, ipamatuod ngadto sa tanang kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Sunaay sugo ang Ginoo nga ang mayong balita ipanulti, iwali ngadto sa uban, unya ipamatuod sa tanang kanasuran, kay buot ang Ginoo nga una niya tapusa ang kalibutan. Ang tanang tao, tanang kanasuran, nasudlan sa pulong sa Ginoo sa pagpasidaan. Aron kung moabot ang paghukom sa Ginoo, kung dili ta maluwas, di na ta kabasol saso atong isikataw. Ang ato unyang pagabasulon, ang ato na lang kaugalingon. Maunag kung maunsa magaling ta sa alas katapusan, kana tungod kay mao'y atong gipili karong panahon. Okay, sa diha nakadungog ka sa mayong balita, ikaw po, musupi po ka sa mayong balita ngadto sa imong isigataw. Kaya nagingon man ang Ginoo nga, nadawat nimo kini nga walay bayad, imo sa ning ipanghatag ngadto sa uban nga wa po'y bayad. Nadawat mo na to ang pulong sa Dios sa bayad, so ato pong ipanulti ngadto sa uban pod, ato pong ihatag nga walay bayad. Sa Isaiah 60, versikulo 1, naghiskot ini atong mabasa. Ako basaw na 60, versikulo 1. O niya, nindot kayo ni nga pagkapahayag dinhi ni manalag na Isayas. Gayon ang 1. Tindog sidlak kay ang imong kahayag niabot na, ug ang himaya ni Jehova misubang diha sa ibabaw nimo. Sa diha nga naabot kanato ang mensahis kaluwasan, mensahis maing balita, ug misagop kanini nahimo kang anak sa Dios, o nagpasabot nga nanay kahayag na animo, kay si Kristo mang kahayag, miduol ka ngadto niya, nahimo kang kahayag. O nariingon si Ginoo, pasigaan ninyo ang inyong suga at tubangan sa mga tao. Matupas Mateo 5, mga higala, ayaw ibutang ang inyong suga diya sa suod sa gantangan, kundili itungtong kini aron makaiwag ngadtos palibot. Kay dunay mga tao nga nagkinahanglan og kahayag, mga higala. Unsay pasabutan na? Ang kahayag mao ang pulong sa Ginoo. Nakasabot ka ning abot nimo ang kahayag, o niya imong ipasidlak po na, imong ipanulti. Manang ato nabasa bari, humanta na sayod sa kamatuoran, mahigala. Ang giingon sa ginutindog, sidlak, kay ang imong kahayag miabot na. Tindog sidlak sa ato pa atong pasigaon, ang kahayag sa kamatuoran, dini sa atong kinabuhi, atong ipadanag ngadto sa atong mga palibot, atong mga silingan, sa atong sigataw. Ang imong pagkinabuhi, mahigala lang gani, kung dili ka kamusulti, ang imong pagkabuutan diha kang Kristo, usa na nga nakaiwag ka sa maayong balita ngadto sa imong sigataw. Muna daghang paagi, mahigala, nga makamantala ka sa maayong balita. Kay gustos Ginoo nga humanta na sayod, mutindog, musidlak ka, imong ipasidlak ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan sa kalibutan. Okay. Na ay mga bisan og dili ka kasulti, mga higala, pinaagi sa pag-share nimo sa pulong sa Ginoo, naka-apil ka sa pagmantala sa maayong balita. Di na kay authority sa pagsulti. Kay sa ito mabasa sa Mateo 28, 19 o 20. Nag-ingon si Ginoo nga, panlakaw kamo og himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran. Sulti na ni Ginoo ngadto sa mga apostoles. Himuang tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Himuang tinun-an sa ato pa ilang tun-an, walihan tun-an sa pulong sa Ginoo
O niya, ang atong basa sunahan sa versikulo 20, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Sa ito pa, kinahanglan sa diay nga tudloan sila sa pagtuman sa gitudlo sa Ginoo ngadto sa mga apostoles. Gisugo man sa Ginoong mga apostoles sa pagwali sa maayong balita, mausab ang makatawhan na mahimong tinun-an, mahimong alagad sa Ginoo. Klaro man na ang 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O kung siya'y gisugos Ginoo ngadto siyang mga apostoles, so ang matag-usa kang tubuto, doon na siya'y authority sa pagsulti sa kamatuoran ngadto sa iyang isig ka tao, kay muna'y part sa pagpasidlak niya sa mga pulong sa Ginoo ngadto siyang isig ka tao. Gano na yun din ang Isaiah 58 versikulo 1. Ang atong mabasa sa 58:1, ingon din rin nga suminggit ka sa makusog nga tingog. O niya ayaw pagpugni, pasinggiton, o niya dili pagpugnan ang atong tingong. Ako masaw na, arita sa 58, o niya sa versikulo 1. Muni atong mabasa, suminggit ka sa makusog, ayaw pagpugni, ipataas ang imong tingog, sama sa usa ka trumpita, og ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan, og sa ibabaw ni Jacob ang ilang mga kasalanan. So pasinggiton gani sa makusog, ingon ang Ginoo, ayaw pagpugni ang inyong tingog, ipataas ang imong tingog, sama sa usa ka trumpita. Nang uban, paagi nila nga makawalis maing balita, kaning atong programa, gipalitan nilag mga trumpita, ang tuyo og tumong, madungog sa mga palibot, mga katawhan, ang pulong sa Ginoo. So, naka-apil yapon sa pag-share, so nasa katungod sa pag-share sa pulong sa Ginoo, ngadto siya gisigataw. Aniya, naghisgot ni ayaw pagpugni ang imong tingog, iwali ang mayong balita. Na kung imong basahon ang nakasulat sa unang Timoteo gani, sa 2 Timoteo kapitulo 4, nag-ingon si San Pablo, paminawi ha kung basahon na, sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo, o niya kapitulo 4 mga higala, versikulo 2. Iwali ang pulong, may kahigayunan ka wala, magmadasigon ka niini, himoa ang pagpamalandong, ang pagsaway, og ang pagpanambag, diha sa tumang pagkamapailubon, og sa pagpanudlo. So, ang tambag ganis Ginoo alang sa mga tumutuo, ang giskutan dinhi, iwali ang pulong, may kahigayunan ka wala. So nagpasabot nga ang tanang tumutuo aduna siya katungod sa pagwali o sa pagsulti sa pulong sa Ginoo ngadto sa iyang isig katao. Muna inaas Biblia. So na authority. Ang pastor na authority sa pagwali, pagtudlo. Ang mamembro na authority sa pagwali ngadto sa isig katao, no? Sa pulong sa Ginoo. So eksakto tong giingon ni Brother Ronilo nga sa Juan 1:12, sa tanan nga mituo kaniya, magahatag siya kagahom nga mahimong mga anak sa Dios. So kining pagwalis maing balita, matag-usa na to nga nagtuo kang Kristo higala. Aduna tay authority, natay komisyon gihatag sa Ginoo kanato sa pagmantala sa maing balita, kay gisugo ta sa pagpasiga sa kamatuoran nga bisidlak miabot sa atong kinabuhi nga mialagad ta ngadto sa atong manuluwas mga higala. Okay. Ang pag-share ni Mas Pulong sa Ginoo sa imong Facebook, ang uban nagtanaw sa live karon, anya pagpislit nimo sa share,
nakaapil ka sa pagmantala sa pulong sunod bisag dili pod ikaw mo'y nagsulti rinhi pero sa imong pag-share mahigala nakamantala ka sa pulong si Ginoo. Nganong gusto man Ginoo nga kitang tanan mo apil sa paghatag pasidaan tungod kay gustos Ginoo nga sa adlaw sa katapusan ikaw dili ka tulisokon sa imong silingan. So doon na tayo katungod kay matod pa sa Ezekiel 3 mahigala 18, kung dili ka kahatag pasidaan ngadto sa imong isikataw, mamatay siya na siyang kasalanan. Ang iyang dugo pagapanilngon diha sa imong makamot. Munang pagpasida ng ato ang pagsulti rayod sa tawra nga motuo siya sa dili. Basta wala ito ba ito? Doon na tayo otoridad sa pagsulti sa pulong sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan. Gani sa Juan 17:17 ang ato mabasa din nga matod pa din nga balaana sila sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. So muni po yung tatalikwa din nga ang kamatuoran higala nga atong dadon atong dalhon ngadto sa mga katawhan mao ang pulong sa Ginoo. Isulti, iwali, itudlo ang kamatuoran. Mato pa sa nabasa, ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. So sa atong pagwali, pagsulti, pagmensahe, ang pulong sa Dios may mensahe gala, ayaw nimong kaugalingon. Ang pulong sa Dios mo ipanudlo, mo ihatag mensahe aron maghatag instruksyon ngadto sa makatawhan. So kanusa man kita magsugod nining buhata? Kung imong tanawon makahigalaan ang Juan 4:28 ngadto sa 30. Si Ginoong Hesus mga kahigalaan, naigisgutan nini nga usa ka babae nga Samaritanhon. Samtang si Ginoong Hesus dito sa Atabay, dito'y babae nga nagkausog tubig, usa ka Samaritanhon. O niya, kung ba ang mga Hudiyo ba sa una, ilang gitanaw nga way kaluwasan, mga mahugaw, way labot sa kaluwasan, ang mga dili, mga Hudiyo. Dito sa Atabay ni Jacob, dito sa Ginosos naglingkod-lingkod, babae nagkausog tubig. O niya, dayon, niingon sa Ginosos babae, paimnar ako og tubig. So nangayo og tubig atong Ginoo. Anya karon kay pagpangayo og tubig sa Ginoo, unsa may sulti sa usa ka babae. Taga Samaria to ang usa ka babae. So mao ni gisulti ni sa usa ka babae sa bersikulo 9 sa Juan 4:9. Ang babaeng Samarianhon niingon kaniya, naunsa ba nga ikaw nga usa ka Hudiyo, mihangyo man nga paimnon ko nga usa ka babaeng Samarianhon? Kaya ang mga Hudiyo ugod wala may pakigharong sa mga Samarianhon. O si Jesus mitubag kaniya, kung nasayod ka pa lamang sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nagaingon kanimo, paimnar ako, mangayo kagayod unta kaniya, og ikaw hataga niya buhi nga tubig. Ang babae miingon kaniya, Senyor, ikaw wala gani arang ikatimba sa og atabay lalom. Asa man nimo kuha ka ng imong buhi nga tubig? Labaw ka pa ba sa among mga ginikanan? Ano gayon sunahan nga ingon din nga og sa tubig niini nag-inom siya og ang iyang mga anak og ang mga hayop katong kang Jacob. Si Jesus mingon kaniya, ang tanan nga magainom nining tubiga pag-auhawon pag-usab, apan bisan kinsa ang magainom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na gayud pag-auhawon, kay ang tubig nga akong igahatag kaniya mahimong diha sa sulod niya usa ka tubod sa tubig nga magatubod ngadto sa kinabuhing dayon. Ingon mo ba, Ginoo, paim na ko ana.
Oh, ngayon babay. Paim na ko ang tubiga kay gikapoy na kog kaos-kaos balik-balik dinhi. Ingon si Inosos nga ingon siya nga og si Jesus mingon kaniya. Lumakaw ka tawag ang imong bana og balik ka dinhi. Ang babay mitubag kaniya. Wala baya ako'y bana. Balibad ang babay, wa ko'y bana. Ingon si Ginoo tinuod na. Wa ko'y bana kay 5 naman kabuok ang imong bana-bana. So, nining panahon na hibalaan sa bay nga usa kini ka propeta ang iyang gikaistorya ning tuo siya. So, ang gihimo niya, yung mas ginuskwaa sila, dagan dayon ang babae. Iyang gipanawag ang mga taga Samaria nga naa dito usa ka propeta akong nahibalag dito sa tabay mangadto ta. So, maminaw ta siyang mensahe. Kadtong gibuhat sa bay, usa na kadto sa participate sa buluhaton sa Ginoo. So kanusa nagsugod sa dihang motuo ta sa mayong balita. Sugod ka na sa pagsulti o pagwali sa mayong balita mga kahigalaan. So karon sa atong mabasa sa Buhat 1 versikulo 8 sab naghisgot dinhi nga sa dihang kakonsaran kamo sa Espiritu Santo mahimo kamong saksi gikan sa Judea, Samaria ug sa kinatumyan sa naong sayota. Unang mahigala, kitang tanan dunay katungod sa pagsulti sa maayong balita kaysa Zacarias 8:16 sumulti ang matag-usa sa kamatuoran ngadto sa atong isikatawo. Okay, wa naman day panahon sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon mahigala ni ang atong temusong. Gagahok ng Diyos, salamat sa kalampusan sa inyong pulong, panalangini ang tanan, nagapaminaw, ang pangayan ang mga lamang kang Kristo.